Nangkang tinunuan. Wow, humbang nangka Ralamia. Nganta din sa humbang nangka. Palija. Nah, kinilaw nga palija. Nganta. A few moments later. Guys, mga antanin sa saging. Ese, dugangan pang pekin-kin. So, muna amang itus koan guys. Muna amang ipare sa mga saging. Palija. Nah, kinilaw nga palija. Gamang ibutangan o ginamos. Tangan pa na magsili. Di man makahang ag sili. Lamia, oy. Muna amang saging guys. Nga gideng ag. Mga anta guys. Hilaw na. Pamidagang hilaw. Anta. Papa Gabriel. Ito. Anta. Magpalisan og ginamos. Ya. Paano pa lang magpalija? Mayon. Mata yan, day? May kalo. Yummy. Himog. Kagala. Yummy kalo. Himog ko na yun na. Bye. Himog. Lami kado guys. Lami kado aparisan og ginamos labi nagnaay palija. So sa lami adto kado mo tuto gadatang laway. Ha. Kung sa kuwan ka. Yummy. Ragot naman. Maghumba dai mi karon sa Papa Gabriel guys ta. Humba mi karon nangka so karon pa na humba na mo kasi si may nagingan nga isang si ko na humba bisang humbaon. Si Jara ko na humba. Si Jara mo humba guys imbis ning humbaon diha sa tong adlaw. Si Jara ko na humba ni kulit ni jang. Ko na ilabti. Gabriel guys para isunod na res nangka nga sunuban nila guys humba nga nangka. Wow lami ka. Pila ka buok lubi mong isunod pa dir. Upat siguro. Upat ka buok. Tiya, upat ka buok kag grabing daghana. Manwara uy. Nada ka na but-but day, but-but na but-but guys. Wow, ang sarap ng but-but, be. Uy, lakas but-but guys. Uy, laka. Di ba ni daot? Laka guys, da guys. Da guys, ang laka ka tong but-but, ya. Kan gabi? Ang dali nga. Wah. Totoo si Jas katamis. Yummy oy. Yummy ka do. Yummy. Yummy. Yummy no. Bad. Bugad na higanti. Guys. Totoo man. Totoo katamis. Bugad. Yan no. Yummy yan. Yeah guys. Yeah, kin. Maya. Medyo no. Mukbang may bot-bot sa game guys. Yan na guys. Tad-tad ng Papa Gabriel ang nangka. Wow. Mother mo din ng kaanay, gamay. Gamayin sa upat kalubi mong isunod. Labi po ka makakabuhi na po na imong sunod po. Sarap ka. Oo, hindi ay. So din na guys. Para ni siya na mga lutoon. There's ang kalderong ano na ka siya. Bitaw, dahil na malutoon guys. Susino. Karatan mo eh. Saway. Guys, luto na agamang nangkang tinunuan. Wow, humbang nangka Ralamia. Lamia guys, wow. Nganta din sa humbang nangka. Wala man ko ka-video na ganina guys pag po ang Papa Gabriel kaya mo ko ibuhat. Wow, lamia ka jo guys. Yummy. May sili, na ay tangad. Ja, sa panagabang panakot ha, luya, paminta. Sumana sa guys. Aron lamia ka jo oy. Amani sa arog panihapon. Ay nangit-ngit man paeng. So na magpanihapon karon guys. Magpainom Miss Kabaw guys, ang dami planggana og balde. Tapos Papa Gabriel si Jamoy nagbitbit sa balde. Kamarang kausan na rin sa pa. Hewa na dari mga tubig dito sa mga paimnanan guys, nangahubas naman. So dari may painom ni Ja. Kama si Jandad andaring planggana og balde. Paghinay mo ha, uban pag duha ka bading gagmay. Hinay Kimi. Unan sa Papa Gabriel.
Hinay, ginoo ko. Dangag ra ba? Kani mga dahon. Hinay, inday. Mag-iktin-iktin man mo dagan. Hapon na guys. Ting pahalang na nas mga buhiin. Shh, mga baji, mo padada ng kabaw. Nandung ra ba ng kabaw na? Nga. Inam ka nga. Ambak nas Papa Gabriel. Dili sa kaambak na pader. Di sa kaambak. Tako na magtijan. Uy. Nga. Paghinay ha. Mapay nagdatag ka bu. Nikin sa moto akso ka. Sa una guys, kaning daling tubig, grabe ning tinawa ka adyo, magblublugo nis ka tinaw sa una. Hold din siya. Inom guys. Dugangi pa dir, kay murag gamay ra. Ngayon nag mabuto na kasi. Habo dai. Silagan ko. Bumati nga. Danghawin tao nag Dara. Ikatulo na naman kabo ni sa guys. Nga ni raday pa, ani raday ko magkabo. Ubun uggoan. Ha? Lagyan na ko magkabo dani uggoan buntag. Kauli na ko ladyo-ladyoan. Diya sa man sa mutuna, loy mutuna man eh. Hala maligoon. Ligoon na naman guys, kabaan. Lah, nem. Okay. Lami lagi tak kanan. Kanan na tada na suming kuan. Atang kanan dari ro makatagbeng saja. Hiluoy. Okay, nebuk naman ta, mura mang nebuk ra. Apa lagi? Tatan ta. Boleh na mi guys, kahapon na. Mas kaya kin manghipos sa kanding. So ingarong nga way klase guys, sila mo yung magkuas kanding. Alas Papa Gabriel sa magkuas kabaw. Kaya ako guys, makarelax siya. Bitaw, relax ba po? Buyok! Alaman, kaya isa pag ko kasi mana ako mag-street og pangwas buhiyon, kaya may eskwela man sila. Na si Papa Gabriel, trabaho po. Umurehan, chillax time! Nga naman din na. At ang dadag tubig pa, kaya itong ibubuo na sa taong. So magdamig tubig kami guys, kami ibubuo na ito sa taong. Nami guys, kaya magbubuo na ito sa taong sa pikas bahay. Sa nga taon na to guys, kay nainagkuhan nga mo atister rin nila dari ang ipatister og nabay tubig. Sagap. Madalo man tag naa. Ken isaksak sa akin nagkuhan kayo saga. Ano ba ka dani? Nga gamay. Hay nga na rin siya. Mag-tester sila guys. Ano tubig na kasi ni mga anak nang Panay lang ginama. tapo ka lang ra. Mo ba? Wa siguro. Kumayara lagi. Ay gamit yung jelly. Nanday na siya. Wah, mangka. Ibu buat pano. Ibu agak. Sige. Dito na rin. Wah, niloy. Ilangi ko anong nabak ko no tubig dari. Ilangi ko anong nabay tubig. Yan, suara beliau. Tidak mau doan. Kaya pwede na tumatabaw. Tumanggos butuan. Atong ingin. Oh lagi. Naadzid. Naadzid mo kuan pa. Dahil dapit. No. Sige insa. Nadani na. May tubig.
Hingkuan si Zano. Bo. Parang trabaho, iguro mo nag-gilid. Azid si Zano. Mutabot si Zano. Nazid. Nazid deh, dapit. Dari dapit. Kaya nga, ang gulabal hindi ito naman. Masih mo balhin na sunod adlaw. Hita. Kada. Sa mana kataas? Usap tapi, one pit. 1 to kada 1 pit. Oh, Pang menang tubig rin so. na lagi na nagtagi. Tuwas da bana butuan. Butuan. Tawagan to. Matabo jud si Ja. Nazid na. Pero Guys, business pa pagabris isang taong nagabian na noon. Mo ni gamang daang tubig guys gikan sa sapa. Business isang kuan taong. Puwa man na kay na may kuan na. Tungod siguro sa dahon. Guys, may hapon tanin jo, di ana aki nalamian nga humba dia. Loto ni Papa Gabriel jadi pay inan-enan nga budloy. Sagol ning isda guys, budloy og ano nang uban jadi pa amang palija nga nay ginames. Hapon. dai. Hapon. Hapon guys. Pun. Ngan sa tagpan hapon. Humba. Dugay na pud ko humba. Bis dugay ra na humba ingon man si di sa kuno pahumba kay sa kuno buluto. Wow. Hapon guys, ya. Wow, kinalamian kayong humba guys. Ano man? Para sa inanunan nga budloy aw. Impas ag bahaw. Hapon guys, napon tanin jo, ngit-ngit laman. Makita gateng kagwapa dani. Hapon ta guys, be. Lami akado lagi ni. Nga guys. Ngami anja ni mukan humba manglangka. Kaya sa ginanan. Para sa namang inananan guys nga budloy. Guys, kamera nas likod tinaw pero ari na may front cam. Hanap. Sige dai, kaan dai. Batang imo gulay. Batang gulay ba? Gulay unsa sabawan. Lami kadyo. Guys no. Lami kadyo guys. A few moments later. Asa? Apa? Katang dagan. Isara? Ha? Anak mas uruyo. Isa ka po. Hotsa. Nuudja. Saan po naman nabati eh. Katay balhin lagi. Anak ka buling-buling. Karon pa man naman nabati eh guys. Sa oras be. Dos. Lagi. Witsa. Kinoko. Color black. Ano na ginoko? Sus lagi susu. What's lagi? Sara makakabuki mga anak. Asa? Ha? Kaya ba anak? Nak. Thanks, sir. May sud guys. Dari. Naluod siya. Kaya karoon pa naman nabati eh. Karoon pa naman nabati eh siya. Dari ka. Tas iri ka pa. Nak mo na lah. Sud bibila. Mga anak pa siguro ni pa. Mau orang kalay sang anak. Nakabuok. Nga daw ko anak. Anak. Wala kasi dila lah. Cute ta ka azo. Tugay ra ka na si Sabas Uriyo, ang anak naman di ay. Azo tumbi. Wala pa di ah. Padidi ala. Patas ikon mo rin pa. Ha?
Lagi na maglisod sa padidi. Uy. Padidian. Atau padidian dari mo tutoy. Pa, nasi panak pali. Panak pala. Mesti ketasan ni pa. Naman. Nak nalala. Zup. Nay didik mo mama. Na naman ay milk. Ngayon, ngita yung tawag suso. Luod na nakabuling-buling. Karon pa naman nabati eh. Bati-bati na din ganyan kaniha. Adlawan. Dali ang mga anak ko eh. Dili na. Mga anak pasuro nino. Kuya, lagi ka mga iro kay bugtungan. Bugtungag mga anak. Sa una po, ting iro sa una din eh, katungkuan, bugtung po no. Ano, dari kay madas magan naman lagi mga motor. Manang hukta na namog, magbuhi may iro, karoon madas magan. Hang man. Uy, ano ka? Mga anak pa ni? Mga anak pa siguro ni guys. Color black ra ba isang kuan na. Sabaling color pa. Ito mo siguro na nakabuling-buling man yung taon ni guys. Ang kaligid-ligid. Siguro rin kuan. Uy laman. Kaligid-ligid dari. May kapagkaroon sa mga anak. Oh, tungko. Uy. Wala dili na. Nakapangat na susos ang ina. Nahilom na. Wala sup-sup. Wala dili. Nga na. Uy, sino di na siguro mo siguro ning ama. Apong nag-ama di Bro ni mo ning ama. Blacky di ay. Moro ni blacky guys ng brown ang color. Na. Tugnaw di siguro tungtukoy na mana yo. Anak ng taon niya gamang angkan. Ano may angkan dari sa bahay guys. Agamang bata. Ito. Yan may angkan dari sa bahay.